Anana kita karon sa ikatapusang sa Sabado before ang triumphant entry ni Jesus ngadto sa Jerusalem. Ugmang adlaw, magsugod na gayod, mag-start na ang atuang mga Holy Week. Sa ugma, Palm Sunday na. Mamalandong kita karon mga kaigsuonan. Since last Ash Wednesday until today, kumusta man kaha ang atong mga preparasyon sa kaugalingon? Kumusta man ang atong mga kasing-kasing? Are we now ready to celebrate the great feasts of our faith? The feasts of the resurrection. Makaingon ba kita nga sa atong status karon andam na ta mo sa ulog usab sa ato ang mga personal resurrection, sa ato mga Easter experiences. Nindot pamalandungan mga igsoon ang atong mga pagbasa karon. Today is April 9. Kung sa atong gi-celebrate karon, araw ng kagitingan. Ug nindot pod ang atong ebanghelyo. I-try nato og connect ang atong celebration araw ng kagitingan og sa atong ebanghelyo karon. Familiar man kita sa story o kanang mga sinutihan labi na sa mga katiguangan, ayaw og isuko ang bataan. Familiar man kay kamo ana, di ba? Ako batanon pa ko sa bata pa ko sa ano, ako kasabot unsay ibot masabot, ayaw paningkamuti gayud inday nga dili nimo masurrender ang bataan. Ngano man kana karon maupod karon ang ato ang gi-celebrate. Actually wa ta nag-celebrate sa kapildihan sa Bataan. The fall of Bataan. Ang araw na kagitingan mao man atong gi-celebrate, no? Di wa ta nag-celebrate sa kapildihan sa Bataan. Kay accordingly sa story sa katong ako ang gibasa, before moabot ang mga Japanese sa center sa Manila, moagi sila sa koridor dinha dapit sa Bataan. Mao nay pinaka-entrance sa mga mananakop. Mao na maningkamot gayud ang ato ang mga veterans, mga soldiers, mga Pilipino kauban ang Amerikano nga protektahan ang Bataan. Kay kung mabagsak ang Bataan, makasud na gayud ang mananakop o diha na magsugod ang invasion. Mao nang usa sa story nga wag nating isuko ang Bataan. Mao nay pamilya, mao nay isulti sa mga katiguangan. Karon, karon April 9 na lupig gayod sila. For how many mao nay ginaingon sa history pa? For sa tanan nga ang plano manggod sa mga Japanese katong mga alay sa Americans ilang bombahan. So sa tanan nga mga countries nga gibombahan sa Japanese, ang Pilipinas ang pinakadugay nilang nabuntog dinha sa Bataan. It took for them more than 5 months para sa katong nga gubat. So muna significant kay siya. So ni-surrender ang mga Pilipino. Accordingly, there were more than or approximately 70,000 soldiers, including sa mga Americans and soldiers. And then, karon usab nga adlaw, dire famous ang gitawag natong Death March. Nga gikan sa Maribeles, Bataan, padulong sa Pampanga, there were approximately 150 kilometers naglakaw sila ug daghang nangamatay. Nganong atong gi-celebrate ang araw ng kagitingan? Dili tungod kay na-surrender ang Bataan. Dili tungod the fall of Bataan. Dili atong gi-celebrate ug atong gi-commemorate or gi-alaala ang ato ang araw ng kagitingan tungod sa kagitingan, sa bravery sa atong mga heroes. Sila naningkamot, sila bisan pa man gisuren, bisan pa man nasakripisyo sila sa ilang kaugalingon for our salvation, for our freedom. Because of them, we are here today. Tungod sa ilang kaisog, tungod sa ilang paghatag sa ilang kaugalingon, anaa kita karoy kagawasan. Hinaot pa unta nga ang kagawasan nga ato ang natamo nga ang atong nakuha karon nga atong gi-celebrate karon mga kaigsuonan, dili nato kinisayangan. Daghan ang nangamatay during this time. There were more than 20,000 Filipino soldiers at that time. Tungod lang para lang makabaton kita og kagawasan nga atong gi-celebrate karon. Padulong na eleksyon, usahay kita ang mga Pilipino, especially kita,
we are not comfortable kung ang pari maghisgot og politika. Manay giningon sa usa sa pari ba, na ay mga gitawag itong split Christian. Nga, kusog kay kita musimba, naa kita sa simbahan, grabe kay kita mga ampo, etc. etc. Pero kung maghisgot na ta about kagawasan, about kamatuoran, about politika, maglagot dayon kita sa pari. No, we need to put this, to talk sa kani nga mga hiskutanan kay nganuman pribilehiyo nato kini tungod sa kamatayon sa kadaghan nga mga soldiers atong panahona. Kita karon nakabaton og kagawasan, mauna nga naa kita karon hayahay. Unya karon mao bitang gi-celebrate nato ang dakong kadaugan, mo na ang election, mao po atong dakong kadaugan sa mga mananakop. Hinaot paunta mga kaigsuunan ko ni Kristo, whatever color nga inyuhang paboran, hinaot paunta nga kini produkto sa inyong lalom nga pag-ampo o discernment. Dili lang tungod sa mga fanatics kita ani ana bisan kinsa ang ato ang gidepensahan. Hinaot paunta nga dili nato sayangan ang mga sacrifices nga gihimo sa atong mga heroes. Ikaduhang punto, sa atong ebanghelyo niingon si Caiphas, mas maayo pag naay usa nga magsakripisyo para sa kaluwasan sa kadaghanan. Mao kini si Kristo. Ni usa ka libro nga nag-ingon, love is greater than death. Tungod sa dakong gugma, especially sa tao nga naa dinha sa krus nga nagbitay, tungod sa iyang dakong gugma, kitang tanan karon na luwas. Kitang tanan nahatagan og kaluwasan, kitang tanan napasaylo sa atong mga binuhatan. Wala gitugot sa Ginoo nga kitang tanan malaglag, hinunua, gitugot nga ang iyang bugtong anak nga iyang gihigugma mo sakripisyo para kanatong tanan. Tungod sa iyang dakong gugma, nigisakripisyo ang kaugalingong anak nga mao si Kristo nga diha nagbitay sa krus. Hinaot paunta kita nga mga binunyagan, kita nga mga anak sa Dios, kita nga nituo og ni-claim og proud kay kita nga maingon anak ako sa Dios. Hinaot paunta nga dili nato sayangan ang sakripisyo ug gugma sa amahan sa paghatag niya sa iyang anak. Hinaot paunta kita nga mga anak sa Dios, dili nato sayangan ang sakripisyo nga gihimo ni Jesus. Bisan pa man sa panahon nga siya nahadlok, imagine ingon sa Ginoo during sa agony in the garden, unsa giingon ni Jesus? Ginoo, kung pwede pa lang, wag ta nga kining kupa, wag ta nga kining pag-antos, kining sakripisyo. Na ang kahadlok, ang tawhanon niya nga pagbati anaa. Pero niingon sa katapusan, let your will be done. Hinaot pa unta mga kaigsunan. Tungod sa dakong gugma ni Kristo, kanatong tanan, siya nihatag sa iyang kaugalingon. Hinaot paunta nga kitang tanan, ato kining hatagan og dakong bili. Kita naluwas. Ang kamatayon ni Jesus, gibuntog usab ang kamatayon. Hinaot paunta, as we journey together with Christ, into Jerusalem, as we journey with Christ to Jerusalem tomorrow, mamalandong kita. Kumusta naman akong kasing-kasing? Kumusta man ang akong binuhatan? Kumusta man ako karon? Amen. Palihog manindog. Ang Dios mao ang atong magbalantay ug manluluwas, busa puno sa pagsalig, mudangop kita kaniya diha sa atong pagtuwaw. Ginoo, bantayi kami. Ginoo, bantayi kami. Alang sa tanang matuhuon,
nga mulantaw sila sa kahiusahan o kalinaw sa atong simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa mga Pilipino nga maningkamot sa pagkabot sa kalinaw o kahiusa sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Tuhilo Kamomot, Obispo, Joel Sibaripare, nga babayon ni sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress, karong maabot Abril 17 hangtod 24, 2022, nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang kanatong tanan, nga magampo kita sa kabanhawan sa at tanang nangamatay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Sa hilumato karong pangayon ngadto sa Dios ang atong mga personal nga mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Amahan, tinubdan sa tanan, dungga ang among pagampo ug panalipdi kami sa kanunay batok sa mga daotay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.